Hallelujah. Amen. Primerong service nato nga alas 6, kunya nagdahom ko nga ang uban nato makigsuunan nga buot gayud uban ka nato sa pagsimba nining orasa, ani adoyo ka nato. Salamat sa Ginoo. Mao nga siguro sa sunod Miyerkules akong giawhag kita nga ipahibalo sa mga kaigsuunan nga ang atong panimbahon alas 6 na tungod kay atong gihatagag higayon kadtong mga naa sa opisina, trabaho o bisan pa sa pribado nga aduna pa igong panahon nila nga ani sa simbahan unya makasugod sa atong panimbahon. Salamat kay sa Dios. O dining gabi muduol ta diha sa pulong sa Ginoo o nasayad ko nga adunay gayud kanunay giandam Ginoo kanato sibo nga mga pulong alang sa atong mga kinabuhi kay matud pa maigsoon sa Biblia kining pulong mao man pagkaon sa atong kalag. Mao ni hinungdan nga ma-sustain ang atong espirituhanong kinabuhi tungod sa pulong sa Dios. Mao nang importante gyud nga gahinan nato pod ang atong kinabuhi sa iyang pulong aron nga magpadayon ang atong kinabuhi sa espiritu sa atong pagtuo. Maingon nga nagpadayon usab ang atong kinabuhi physical ug material sa atong kinabuhi. Salamat sa Dios. Nining gabi manindog kita og akong gihangyo nga atong duolon ang pulong sa Dios uban sa mga pangamuyo pagampo sa Ginoo. Amahan, nagpasalamat kami sa imo Ginoong presensya nga ani-ani ni gabi Lord tungod kay ang imong saad kanamo nga magapuyo ka diha sa mga pagdaig o pagsimba sa imong mga katawhan. Ang imong simbahan Ginoo mao'y templo puloy-an nimo o Dios sa dihang ang imong mga katawhan magakahiusa diha sa pagpasalamat ug pagdaig kanimo. Mao nga tuguti nining gabi Ginoo nga ang matag usagid kanamo makasalod sa mga bulawanong pulong nga gikinahanglan namo sa among kinabuhi o dihugan mo Ginoo ang imong mga pulong sa mga ikaw nagadihog ng daan niini kalakip ng imong ulipon nga magadumala sa imong pulong. Amo ni mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God. Hallelujah. Nining gabi maigsuon hisgot kita mahitungod sa removing the mountains or mountain movers. Mao ni ang buot sa Dios mahitabo nato maigsuon that we be a mountain movers. Mga katawhan kita nga mobalhin og mga bukid. Hallelujah. Dako na maigsuon nga dako og bugat nga pulong gikan sa Biblia pero ato maigsuon og hinay-hinayan sa pagtuki aron nga masabtan nato kining katuyuan sa Dios kanato nga kita mamahimong mga mountain movers, removing the mountains. Hallelujah. Daghan sa ato maigsuon nining kahaponon atong nakita nga dunay mga babag, dunay mga bukid maigsoong babag sa atong pagkinabuhi. Dili lang pagkinabuhi maigsoon kundi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dunay daghang mga obstacles nga gababag sa atong dalan, no? Daghang paagi nga murag dili ta usahay makalahutay o usahay maigsoon maluya kita, usahay mawad-an ta maigsoon og paglaom kay dunay mga bukid bungtod maigsoon sa tubangan sa atong paglakaw sa kinabuhi. Buot kita nga makaangkon maigsoon og milagro sa Dios. Gusto ta makaangkon og kana bang intervention sa Ginoo, kanang ang Dios mo mutabang kanato, ang Dios mulihok sa atong katungod in our behalf aron maigsuon nga makita nato ang tingali ang restoration sa atong lawas, sa atong maigsuong kalag, sa atong finances, sa atong espiritu, sa tanan ng bahin sa atong kinabuhi. Gusto ta maigsuon nga dunay restoration, doon na maigsuoy ma-restore ang ato maigsuong kinabuhi
diha sa Dios o diha sa atong pagkinabuhi maigsuon nga Kristohanon. Praise the Lord. Kining pulong bukid maigsuon sa Biblia gigamit ni usahay ni Jesus sa iyahang mga pulong, like kining nga verse maigsuon ingon siya, kung doon na tayo pagtuo sama sa liso sa mustasa, makahimo ka sa pagsulti sa bukid balhin. Iyang gigamit ang pulong maigsuon bukid. Doon na ni kahulugan nga ang mga Hudiyo nakasabot pag-ayo ni ini maigsuon sa dihang siya magamit og pulong bukid. Hallelujah. Nasabtan maigsuon sa mga Hudiyo kini kay mao ni ang ilang murag ilan ni maigsuon nga phrase nga gigamit kanunay sama pud sa ato nga paggamit ni ini. Mura bag mo nga ay kini nga bata bukid gid kaini sa akong kinabuhi. So dunay meaning, di nagpasabot literal nga bukid ang bata, pero nahimo siyang kabugat, nahimo siyang problema, nahimo siyang babag sa imong kinabuhi, sa imong kalipay, sa imong kadaugan. Ang maong bata tungod kay bukid maigsoon. So nasayod ang mga Hudiyo maigsoon sa pagsulti ni Jesus. Ilang nasabtan ang phrase nga giingon ni Jesus, makahimo kamo sa pagbalhin sa bukid. So buti pasabot maigsuon nga makahimo kamo sa pagbalhin o pagtangtang sa mga kalisdanan, mga suliran, mga kabugat, problema sa kinabuhi. Hallelujah. Kay ang bukid maigsuon nagrepresent kini og immovable o impossible maigsuon nga makahimtang sa kinabuhi nato. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga usahay murag atong isipon imposible na gyud. Murag imposible nga dunay lutsanan, imposible nga murag dunay kausaban, nagtuo ta maigsoon nga magpabilin ang kahimtang nga murag daw bukid sa atong kinabuhi. Murag way kausaban, wala maigsuoy kalainan o wala maigsuoy alibyo nga mudangat sa kinabuhi nato. Bukid sa atong makinabuhi. Panining ka hapunon si Jesus maigsuon mismo sa iyang mga pulong nag-agda ka nato. Hallelujah. O nagtuo ko nga karong hapon kitang tanan gusto gayud nga ang mga bukid sa atong kinabuhi maigsuon mawala sa atong dalan. Amen. Pakpakan daw natong Ginoo maigsuon. Bisag unsa ka immovable, bisan unsa ka impossible ang sitwasyon, ang kahimtang sa kinabuhi maigsuon. Si Jesus nagpadayag nga makahimo kamo sa pagbalhin sa bukid. Makahimo kamo sa pag-iway sa bukid. Makahimo kamo sa pagsugo sa bukid. Bukid hawa gikan sa akong dalan, dili kamo babag sa akong dalan. Mao ni ang sulti ni Jesus. Apan do na maigsoy context gikan ni ini atong mabasa maigsoon sa Bible, kini mahitungod maigsoon sa atong pag-ampo. Og si Jesus nakakita sa atong kinabuhi, walay usa ka nato maigsoon tingali nga walay bukid sa dalan sa atong kinaabot. Kun do na bay Kristohanon dinhi kauban nato nga murag ang imong gilakwan maigsuon murag rosas, murag magbulak ang imong gilakwan o red carpet ang imong gilakwan maigsuon. Naabay usa nato dinhi sama ni ana. Wala tingali maigsuon. Amen. Kitang tanan maigsuon nagsubay sa dalan nga dunay mga bukid, dunay mga bumps maigsuon. Dunay mga bukid sa tubangan sa ato maigsuon nga mga dalan. Nga tungod ni ini, nakita ni Jesus kini. Nasayra ni Jesus ang atong kahimtang. Nasayra ni Jesus ang dalan nga ato may gisubayan sa kinabuhi. Por iso naghatag siya kanato dinhi og mga paagi kung unsao nato maigsuon aron nga kita mahilikay, kita maigsuon makabaton og gahom sa paghiklin, sa pagkuha sa mga bukid maigsuon sa atong mga atubangan sa atong mga dalan. Mao nga dinhi sa Marcos kapitulo 11 bersikulo 22 ngadto sa 24. Mark chapter 11 verses 22 through verse 24.
ang first words or phrase nga gisulti ni Jesus, ingon siya, have faith in God. Amen. Alright, ina mo tapad, have faith in God. Have faith in God. Alright, mao na ang primerong pulong nga iyag yun na isong gigamit. Magtuo kamo sa Dios. Have faith in God. Jesus answered, I tell you the truth. Mao ni ang tinuod. Tinuod ni. Right. Dili ni ako istorya si Jesus. Gasulti ni ini. O ingon siya, tinuod ni. I tell you the truth. Kung si Jesus musulti maigsoon, dili siya musultig bakak. Amen. Ang gisulti ni, o ang kanunay isulti ni Jesus, matuod gayud. Og matud niya maigsoon, mauni ang kamatuuran nga akong isulti kaninyo, unsa man kini maigsoon. Ang kamatuuran mao kini, if anyone says to this mountain, bisan kinsa, anyone sa ato pamaigsoon, usa ni kadako kaayo nga privilege, usa ni kadako kaayo maigsoon nga offer nga gihatag ni Jesus kanato. Tingali dili tanan maka enjoy maigsoon sa benepisyo sa pulong sa Dios. Apan bisan kinsa maigsoon nga mutuo ni ini, bisan kinsa nga mudawat ni ini nga kamatuoran, bisan kinsa nga mugamit ni ining kamatuoran maigsoon, makasinati siya sa gahom sa kamatuoran sa pulong ni Jesus. Ang pulong ni Jesus maigsoon ingon sa Bible, ang pulong sa Dios dili mo balik nga walay kapuslanan. Dili mo balik sa Dios ang iyang pulong nga walay kapuslanan, kung dili ang iyang pulong magapamuhat maigsoon sumala sa iyang gipamulong. So sumala sa pulong sa Dios, mahitabo kini maigsoon sa ato makinabuhi. And so nag-ingon si Jesus, if anyone, posibleng ikaw ni karon, posibleng ako, posible maigsoong usa ka nato dinhi karon, bisan kinsa kaninyo musulti ni ini nga bukid. All right. Anyone says to this mountain, do na kay bukid, sulti ang imong bukid. All right. Kung nagsulti si Jesus nga imong sultian ang imong bukid, nagpasabot maigsuon nga ang imong bukid makadungog sa imong gisulti. Amen. Dili si Jesus musulti o musugo. Dili si Jesus maigsuon maghatag kanato og pulong nga way kapuslanan o baka komedya tiaw-tiaw. Dili maigsuon. Wa siya maggamit dinhi maigsuon og oratorik nga mga pulong, balaknon nga mga pulong. Wa siya maggamit dinhi maigsuon parabola. Wa siya maggamit og unsa maigsuon apan kini literal nga iyang gisulti nga si bisan kaninyo makasulti ni ini nga bukid. Unsa tong bukid ganihang atong gisulti maigsoon, meaning sa bukid atong kalisdanan. Amen. Atong makalisod sa kinabuhi. Balatian, kalisdanan. Kapobrehon, kalisdanan. Suliran maigsuon sa panimalay, kalisdanan. Kalibog, kalisdanan. Tanan nga kalisdanan maigsuon. Kalisdanan nga murag dili na gayud mausab. Kalisdanan maigsuon nga murag abot nag pila ka buwan sa atong kinabuhi nga kalisdanan. Kalisdanan maigsuon nga murag imong gibalo na ug imong gihunahunang baluno na nimo hangtod sa imong kamatayon. Dili matarog-tarog nga kalisdanan. Dili maigsuon mausab nga kalisdanan. Pero ingon ang Ginoo maigsoon, bisan kinsa kaninyo. Doon ay offer, doon na maigsoon gihatag ang atong Ginoo karong gabi kanato. Pulong maigsoon, hagit ng mga pulong sa atong pagtuo. Bisan kinsa kaninyo, magasulti ni ini, this mountain, kini nga bukid. Unsa may bukid nimo, sultii ang imong bukid. Hallelujah. Ambot, di ko kasabot maigsoon sa Ginoo.
Ang atong huna-huna, maigsoon hilabihan kagamay, i-compare maigsoon sa kadako o kahibulungan maigsoon sa Dios. Amen. Dili matugkad sa ato maigsoong tawhanon nga kaalam ang Dios. Ingon sa Bible, kinsa bay iyang magtatambag, kinsa bay nakatugkad sa kalalom, sa kaalam sa Dios. Mo na usahay maigsoon, dili na lang ta mo question sa Ginoo. Dili na lang ta maigsoon maghatag maigsoon og siguro pagduha-duha mahitungod sa mga pulong sa Ginoo. Kung unsay gisulti ni Jesus maigsoon, ang ato na lamang buhaton mao ang pagsugot sa pulong nga iyang gisulti kanato. Bisan dili ta makasabot. Si Maria maigsoon nag-ingon ang si Gabriel, Angel Gabriel kaniya, Maria, mag-anak ka, manamkon ka, ug unya mag-anak ka, ug usa ka anak nga lalaki, ug kini siya maoy magluwas sa tibuok kalibutan, mga tao sa tibuok kalibutan. Wa makasabot si Maria. Ang nasabtan ni Maria nga mabuntis lang ang babae kung mahilabtan siya lalaki. Mauna maigsoon ang iyang nasabtan. Wa siya makasabot maigsoon. Di siya makasabot kung unsa og ngano nga kahimtang og paagi nga mabuntis siya nga way naghilabot ug way nagtandog sa iyang pagkababae. Apan unsay gisulti ni Maria maigsoon, ingon siya, Lord, be it done to me. Be it done to me according to your word. Amen. Buhata Ginoo, mahitabo unta Ginoo. Nganhi kanako ang tanan nga imong gisulti pinaangi sa imong pulong. Di ta makasabot. Di ko makasabot maigsoon, di ko ka-explain, di ko ka-elaborate maigsoon. Ngano nga kita musulti sa ato mga bukid, pero gasulti ang Ginoo, sultihin ninyo ang inyong mga bukid. Amen. Amen ba maigsoon? Uli simbalay, di mo maka-memorize sala, kuha mo papel, kuha mo maigsoon, lapis, isuwat unsay inyong mga bukid. Suwat inyong mga bukid maigsoon. Hinumdum ko ni Pastora Virgie, Sunday school teacher siya, unya nagtudlo siya dito dapit maigsoon sa bahaw, si Pastor Crispin Tahonera, bata pa niya kaniadto sa ilahang BBS baganto, unya gipangutana ang mga bata unsay inyong mga bukid. Ang mga bata maigsoon nagtugan, si Crispin Tahonera, Pastor Crispin Tahonera, ingon siya, akong bukid, pantalon, sanina, kay gahubo-hubo siya maigsoon, way pantalon, way sanina, ingon siya, ang iyang bukid, pantalon, iyang bukid, sanina, but pasabot, mauna maigsoon ang dili niya makabuot, dili niya maangkon sa kinabuhi. Bukid para niya ang pag-angkon o pantalon. Bukid para niya pag-angkon o sanina. Doon ay mga bukid maigsoon sa atong kinabuhi nga murag bisag unsao nato maigsoon og layat, bisag unsao nato maigsoon tingali og ampo, bisag unsao nato paningkamot, dili nato makabot ang mga bukid maigsoon sa atong mga kinabuhi. Pero ingon sa Biblia maigsoon, di ay sayo, di na kinahanglan katkato nimo ang imong bukid, dili kinahanglan maigsoon nga mag-antos ka o maghago sa imong bukid. Apan si Jesus nag-ingon, if anyone says, bisan kinsa nga musulti ni ini nga bukid, this mountain. Kung nag-ingon siya, this maigsoon, kung layo, that mountain. Kung possessive pronoun maigsoon, but pasabot, imong gihawiran, this mountain. Kada usa nato doon natay this mountain. Amen. Sakit tingali na, balatian na, akong gisulti ganiha, problema na sa magtiayon, problema financial, problema maigsoon sa mga anak, problema bisan unsang bukid maigsoon, this mountain, ingon sa Biblia, sulti ilang, say to this mountain,
Go, throw yourselves into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Mahitabo, maigsoon. Kung ikaw mingon, bukid, kalagiw, bukid, pahawa, bukid, palayo, gikan sa akong dalan, sa akong kinabuhi, ingon sa Biblia maigsoon, kung wa kay pagduha-duha sa imong kasing-kasing, apan mutuo ka sa imong gisulti, hallelujah, it will be done for you. Mahitabo ang imong gisulti diha kanimo. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Hallelujah. Niay pipilak maigsoon ka mga kamatuoran, significant facts maigsoon on faith. Hallelujah. Dunay pagtuo kanunay nato maigsoon madunggan mga wali mahitungod sa pagtuo, pero doon na maigsuoy kamatuoran nga gusto nako i-unfold maigsuon nga ato masabtan niining kagabhion. Duha kabutang maigsuon requirements nga gikinahanglan sa Ginoo aron kita maigsuon makabalhin og bukid. Duha ka matang or duha ka requirements gikinahanglan atong himuon maigsoon. Number 1, first requirement maigsoon to removing mountains by prayer is to have faith in God. Amen? First, faith in God. Simply. May maura na, pastor, pagtuo sa Dios. Alright. Nagampo man mi, nagtuo man mi, pero wa man lagi, wa man musibog ang bukid, wa man may makakatkat sa bukid, wa man namo maangkon ang gisulti sa Ginoo. Alright. Tingali doon na pa'y kulang maigsoon. Doon ay mga angay nga ato masabtang kamatuoran mahitungod maigsoon sa pagtuo sa Dios. First, maigsoon, ang pagtuo doon ay object. Alright? Ang object sa faith, maigsoon, is God. Have faith in God. Wala moingon ang atong Ginoo, have faith, period. Wala maigsoon. Ingon siya, have faith. Kinsay object sa imong faith? God. Amen. God. Mangutan ako, doon na ba'y object ang atong faith? Kung nagtuo ta maigsoon, kinsa man ang object sa atong pagtuo? Kinsa man ang sentro sa atong pagtuo maigsoon? Okay. So ang object sa faith maigsoon is God Himself. Siya mao ang object. Mao nang ingon si Jesus maigsoon, have faith in God. Magtuo ka sa Dios. Alright. Magtuo ka sa Dios. Wa lang si Jesus nagsulti, have faith, apan nag-ingon siya maigsoon, have faith in God. Hallelujah. So, ang value maigsoon sa gisulti ni Jesus, wala lang sa faith. Ang dakong bugat sa gisulti maigsoon ni Jesus, mao ang object sa faith, nga mao ang Dios. Okay? So daghan ta maigsuon, kadaghanan nato mag-araw sa ato maigsuon nga prayer in faith, pero ang atong pagtuo maigsuon wala sa Dios. Ang atong pagtuo naa sa butang nga atong gituuhan. Alright. Kung nag-ampo ta og healing, ang object sa ato maigsuong prayer is our healing. Kung nag-ampo ta maigsoon mahitungod sa deliverance, ang object sa atong prayer maigsoon mao ang atong deliverance. Kung nag-ampo ta maigsoon og financial deliverance, kwarta maigsoon, finances sa kinabuhi, ang object nato maigsoon ang kwarta, mao nay object sa atong prayer. Sayop,
Dili mao maigsoon. Wa moingon ang Dios, have faith in money or have faith in healing. Ingon ang Ginoo, have faith in God. Amen. Kalabiton, sige, tabi ampo ba nga? Labi na ato panginahanglan, kwarta, kayuhan. Nawala na ang Ginoo maigsoon. Ang ato na Hinoong sentro sa pag-ampo, ang atong needs. Amen. Ang kikinahanglan nato sa kinabuhi, ang gikinahanglan nato maigsoon nga atong giampo, maunay object maigsoon sa atong prayer. Nagkalayo na ta sa gisulti ni Jesus nga kung mag-ampo ta, magbutag tag pagtuo maigsoon sa Dios. Amen ba maigsoon? Hallelujah. So, dinhi atong nahibalan maigsoon nga sa Matthew chapter 14 sa dihang si Jesus naglakaw maigsoon sa dagat sa Sea of Galilee, sa naglakaw siya maigsoon sa dagat, ibabaw maigsoon sa balod, nakita ni Pedro maigsoon si Jesus. Unya, nang-ingon si Pedro, Lord, kanang palakwa ko Ginoo, ibabaw sa dagat, kay niadto nga tayo maigsoon, grabe kay ang balod, grabe kay maigsoon ang ilang experience sa ilang pagbiyahe. Mura na sila mamatay maigsoon. Ang ilang kakuyaw, hilabihan, nga tungod di anak maigsoon, nangalisang silang tanan nga mga banggiitang mananagat sa Galilea. Ugunya, nakita nila si Jesus. Sa pagkakita nila ni Jesus, nag-ingon maigsoon si Pedro, Ginoo, palakwa ko. Kung ikaw na Ginoo, palakwa ko. Ibabaw sa dagat. Alright. Nakita ni Jesus maigsoon nga sa tanan nga mga tinun-an niya, si Pedro lang ang nakabaton maigsoon o pagtuo. Unsa ka pagtuo? Pagtuo sa Dios. Faith in God. Amen. Faith in God. Nakita niya maigsoon ang kasing-kasing ni Pedro. Nakita niya ang klase, ang quality maigsoon sa pagtuo nga naa kang Pedro. Wa lang siya maigsoon magtuo nga siya makalakaw diha maigsoon sa dagat, apan nagtuo siya maigsoon nga si Jesus nga mao ang Dios maigsoon magasapnay sa iyang mga tiil ibabaw sa katubigan. Hello. Amen maigsoon. Paminaw mo, mutuo ganin mo Dios. Alright. Kung doon na mo'y faith sa Diyos maigsoon, kung ang Diyos nagsapnay sa mga bulan, sa bulan, sa mga bituon, sa kalangitan maigsoon, kaya kaniyang sapnayon maigsoon bisan sa imong kahimtang niining takna sa kagabion. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Kayang-kaya maigsoon. Kana lang kung kita mutuo kaniya. Alright. Ingon si Pedro, Lord, if it is you, kung ikaw na, Ginoo, kung ikaw na, O Diyos, then bid me to come. Palakwa ko, Ginoo, ibabaw sa tubig, kung ikaw na, Ginoo. Sa ito pang iyang pagtuo maigsoon, wala sa tubig na siya makalakaw, wala maigsoon. Ang object sa iyang pagtuo, asa maigsoon? Kang Jesus. Matod sa Biblia maigsoon, ang iyang mga mata, iya maigsoong gi-fashion. Iya maigsoong pilit ang iyang mata. Ngadto kang Jesus. Og samtang ang iyang mata maigsoon nagatanaw kang Jesus, igon sa Biblia, nakalakaw si Pedro ibabaw sa mga tubig, ibabaw sa dagat maigsoon. Mao na nahitabo. Hallelujah. Nahimo ni Pedro ang imposible. Nahimo ni Pedro maigsoon ang mga butang nga dili kasagaran. Nahimo ni Pedro maigsoon ang milagro sa iyang kinabuhi nga siya lang maigsoon og wa na laing tinun-an nakasinati
tungod maigsoon kaya nga iyang pagtuo anaaman sa Dios. Amen. Amen ba maigsoon? Unsa iyang gibuhat, iyang gifasten, iyang gipilit ang iyang mata maigsoon kang Hesus. Looking unto Jesus. Looking unto Jesus, who is the finisher of our faith. The starter and the finisher of our faith. Kung magsigi kag tutok kang Hesus maigsoon, dili ka matandog sa bisan unsang bukid sa imong dalan. Kung magsigi kag tutok kang Hesus maigsoon, dili ka mapandol sa imong pagalaktan. Kung magtutok ka kang Hesus maigsoon, sigurado ang imong kadaugan. Hallelujah! Atong palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Pero sa dihang sige na siglakaw, sige tutok kay Hesus, miabot ang kusog maigsoon nga hangin. Ug unya maigsoon nabati na niya ang kabugnaw sa hangin, nabati na niya ang hampak sa mga balod. Ug unya matud pa sa Biblia si Pedro milingi maigsoon sa mga balod. But pasabot ang iyang pagtuo maigsoon, wala na kang Hesus. Ang iyang pagtuo wala na sa Dios. Ang iya maigsoong pagtutok sa kahimtang naan na sa mga balod, naan na sa mga unos, naan na sa mga tubig, o kunya si Pedro nagsugod og kaunlod ilalom sa tubig. Kaya nga naman, nawala ang iyang pagtuo sa Dios. Have faith in God. Amen? Kanang bitaw sige ta tan-aw sa ato problema. No? Say bang sige ta hilak sa problema, dagoy-goy ta problema. Problema nato sa ato kagalingong balatian, ato kagaling kapobrehon, kalisdanan, sa ato mga kaubas pamilya, tanan na lang sige tagdangoy-ngoy maigsoon. Abi niyo kinsa inyong gipadako ni ana? Di baya ang Dios ang inyong problema. Amen. Murarag inyong ipatubar og vitamin sa inyong problema maigsoon. Hingdako na hinuon ang inyong problema. Sige mo dangoy-ngoy, sige mo hilak sa problema, sige mo tan-aw sa mga balod, sige mo tan-aw maigsoon sa mga unos. Ang nahitabo maigsoon, mas naunlod na hinuon ang atong kinabuhi sa sige tan-aw maigsoon ni anang unos sa atong mga dalan. Pero tutuki ra gud ninyo si Jesus kanunay. Di ba? Ang unos maigsoon dili gid makapadpad kanimo. Ang tubig dili maigsoon makapalunod kanimo. Madaugon ka nga makalakaw ibabaw sa katubigan sa dihang itutok nato ang atong pagtuo sa Dios. Amen ba maigsoon? Itutok lang nato. Butuo ba mo nga dunay daghang mahimo ang Dios alang kanato? Walay malisod para sa Dios. Alang sa tao ang butang malisod, apan alang sa Dios walay bisan unsang butang nga dili mabuhat ug mahimo sa Dios. Amen. Amen mo maigsoon. Dako ang Dios, gamhanan ang Dios. Praise the Lord. Sa diha maigsoon nga si Pedro na unlod na immediately, verse 31, Matthew 14:31, immediately Jesus rescued him. Gitabangan siya maigsoon ni Jesus. Nakita ni Jesus ang kapildihan sa iyang kinabuhi. Salamat sa Ginoo, di ta pasagdan sa Dios. Sa panahon nga maginayhinay tagkaunlod sa atong kinabuhi, naa ang kamot sa Dios, itunol niya aron ihaw-ason kita gikan sa atong kalisdanan. Diha dayon ingon sa Biblia verse 31 chapter 14, immediately wa na magpaabot og dugay pa, wa na magpaabot ang Dios maigsoon og taas nga panahon nganhi kanato. Diha dayon Jesus reaches out his hand and caught him. Iya maigsoong gi sapnay siya, iyang maigsoong gi hawas si Pedro, apan nagsulti maigsoon si Jesus kang Pedro, you of little faith. Ingon siya, O Pedro, kagamay sa imong
pagtuo. Gamay ba? Dili maigsoon. Dili gamay sa permero. Dili gamay tungod kay siya nakalakaw sa sinugdan maigsoon ibabaw sa dagat. Nagkinahanglan dako nga pagtuo maigsoon sa Dios aron ka makalakaw sa dagat. Pero sa diha maigsoon nga nagtan-aw siya, iya maigsoon gibalhin ang iyang pagtagad, ang iyang pagbati maigsoon sa mga balod, hingkuyos ang iyang pagtuo. Ingon si Jesus, basta nagani naan na ta maigsoon sa ilawom sa maunlod na ta ilawom sa atong kinabuhi, nagpasabot na nga hingkuyos ang atong pagtuo. Hinggamay ang atong pagtuo. Dihay panahon tingali, dako ang atong pagtuo, nakalakaw ta ibabaw sa tubig, praise the Lord. Nag-rejoice ta sa kadaugan sa Dios, nag-rejoice ta sa panalangin sa Dios, but suddenly, ato maigsong nabati nga mura nag-anam-anam, nagkaunlod ang atong kinabuhi. Kaya nga naman, ang imong pagtuo, ang imong mga mata maigsong sa pagtuo, wa nagitutok kang Jesus, wa nagitutok sa Dios, imo nang gitutok maigsoon sa mga suliran, mga problema, mga bukid sa kinabuhi. And then you began to sink, and Jesus caught him by the hand and said, "You of little faith," he said, "Why did you doubt? Why did you doubt?" Nganong nagduha-duha man ikaw? Kinsa ni si Pedro? Disciple ni Jesus. Kinsa ni si Pedro? Right hand ni Jesus. Kinsa ni si Pedro? Mao ni siya ang nagsulti, "You are the Christ, the Son of the living God." Ingon si Jesus, Pedro, kini nga revelation, dili revelation sa tao, kini nga revelation sa Amahan nga gihatag kanimo. Hallelujah. Pero in spite maigsoon sa commendation ni Jesus kaniya, bisan pa kung si Pedro nakadawat og award maigsoon gikan kang Jesus, tunag gihapoy panahon maigsoon nga siya naunlod sa iyahang pagtuo. Dili baya garantiya nga pastor ka, dili garantiya nga ikaw leader sa church, dili garantiya nga dugay ka na sa simbahan, daghang kang bersikulong nahibalan, maigsoon do dagi panahon nga usahay hadlaon ta sa kinabuhi sa mga balod. Hadlaon ta sa kinabuhi maigsoon sa mga unos, sa mga bagyo nga tungod di ana maigsoon maunlod ta gikan sa atong kahimtang. Pagsalamat sa Dios, ang Dios maayo sa atong kinabuhi. Iyang ituyod ang iyang kamot, hawason ta pagbalik gikan sa atong nahimutangan ug hatagan taglain usab nga kadaugan. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. So faith tonight requires knowing the object. Faith is knowing the object. Kinsa to'y object sa faith? God. Faith is knowing who God is. Mao na ang pagtuo maigsoon. Si Pedro, si Pablo, mga disciple maigsoon, wa sila'y kahadlok sa kinabuhi. Wa sila'y kahadlok maigsoon sa kamatayon, gani bisan pas kamatayon, wa sila'y kahadlok maigsoon. Kaya nga naman, nakaila sila sa Dios nga ilang gituuhan. Nasayod sila kung kinsa o unsa ang Dios nga ila maigsong gisaligan sa kinabuhi. Amen ba maigsoon? Usahay magud makailala ta sa Dios kung maayo ang dagan sa kinabuhi. God is good all the time. Daghan tag kwarta sa bulsa, mayo ang dagan sa kinabuhi, mayo ang atong lawas, mayo ang tanan sa atong palibot, ato pamilya, ato negosyo, ato trabaho. God is good. Pero kumusta man maigsoon kung dili maayo ang atong palibot? Kumusta man kung dili maayo ang imong lawas? Kumusta man maigsoon kung ang mga tao sa imong palibot nagsulti mga pulong batok kanimo? Kumusta man na o kung ugali maigsoon wa maghatag og pabor ang kahimtang sa kinabuhi diha kanimo? Magpabili bang God is good? Amen.
Usay masuko na ta maigsuon. Usay ato ng kumuton ang ato kamot, unya ato na maigsuon pakita sa Dios ang atong kapungot o kasuko sa iya kay dili maayo ang dagan ug ang kahimtang sa atong kinabuhi. Inangano kay wa ka makaila kung kinsa ang imong gituohan. Amen. So faith requires knowing the object, and that is God. Hallelujah. Mark chapter 10, mahitungod ni kang Bartimaeus, may nga buta. Then they came to Jericho, and as he was leaving Jericho with his disciples and a great crowd, Bartimaeus, a blind beggar, a son of Timaeus, was sitting by the roadside. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, butas siya maigsoon. Butas siya. Half dead. Butag gani ang tao maigsoon. Ang cake nga imong kanon, katunga ra ang kalami, ang imong matagamtam. Kung buta ka, kaog kag ice cream, katunga ra maigsoon sa kalami sa ice cream, ang imong matilawan. Half dead ka na. Alright. Patay ka na. Katunga maigsoon sa imong kinabuhi. So he was a blind, aside from being blind, he was a beggar. Makalilimos pag yun. Sa atwa pobreng buta nga makililimos. Grabe kaluoy maigsoon. Son of Timaeus, he was sitting by the roadside. When he heard that it was Jesus of Nazareth. All right, here is the object. Jesus of Nazareth. Niya maigsoon ang object sa faith. Kinsa? Si Jesus of Nazareth. When he heard about the name Jesus of Nazareth, he began to shout, saying, Jesus, Son of David, have pity and mercy on me. All right. Nakadungog lang siya, wa siya makakita. Kay kining taong buta maigsoon, grabe ka sensitive ang dunggad, ang hearing times 2. Maigsoon ang iyang hearing. Kung wala ka maigsoon, ang imong usa ka sense, modoble maigsoon ang imong usa ka sense. So kay butas siya maigsoon ang iyang pagdungog, grabe ka sensitive. Nakadungog siya maigsoon nga si Jesus nag-ayo og mga bakol. Nakadungog siya maigsoon mahitungod sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Ugunya tungod niini maigsoon ingon sa Biblia, nagtuo siya kang Jesus. Amen. Desperately maigsoon. Desperado siya nga nagsigit og nag-ingon, anak ni David, kaluy in town ako. Okay. Unsa na maigsoon, mao nay singgit sa pagtuo. Singgit sa pagtuo maigsoon. Tanawa ra ning singgit sa pagtuo. All right. Many severely censured and reproved him, telling him to keep still. Pahilomon siya. Hilom. Ayaw sige singgit. Pero lahi ang iyang pagtuo maigsoon. Doon ay mga tao tingali nga nag-alirong uban kang Jesus nga doon sa pagtuo, pero lahi ang iyang pagtuo maigsoon. Dili lang siya nagtuo kang Jesus nga si Jesus pinadala og anak sa Dios. Dili lang siya nagsama sa uban nga nagtuo nga si Jesus milagroso, apan maigsoon si Jesus na nahimong object sa iyang pagtuo. Si Jesus maigsoon, giilan niya nga Dios sa sinugdan. Giilan niya si Jesus maigsoon nga pinadala sa Dios alang kaniya. And so, ingon sa Bible, sa diha nga siya gipahilom, telling him to keep quiet, to keep still. He kept on shouting all the more. Hingsamot hinuon siya singgit. Kay ngano man maigsoon, duol na kaayo ang iyang kadaugan, duol na kaayo maigsoon ang tubag sa iyang pag-ampo,
kay siya maigsuon nakabaton og pagtuo sa object sa iyang pagtuo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ato dang palagpakan ang Ginoo maigsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Ayaw mo pag-undang maigsuon, pagtuo. Ayaw. Kanang atong pagsimba karong gabi, paminaw mo, Domingo, sa buntag, Miyerkules sa gabi, mao kini ang expression maigsuon sa atong pagtuo sa Dios. Amen. Daghang gusto mo pahilom nato. Dunay gusto maigsuon mo paundang nato sa pagsimba. Dunay daghang maigsuon tingali nga mga hinungdan nganong dili ta mo anhi karong gabi. Pero wa nimo maigsuon tuguti nga dunay mo pugong kanimo maigsuon, dunay mo pahilom kanimo. Hallelujah. Hinunua maigsuon imong gipadayag ang object sa imong pagtuo pinaagi sa imong pagtambong karong gabi sa atong pagsimba. All the more, he shouted, Jesus, Son of David, have mercy on me. Verse 49, and Jesus stopped. Jesus heard the cry. Jesus stopped. Sabi ninyo, muhunong si Jesus, maminaw si Jesus, mutanaw si Jesus sa inyong pagtuo karong gabi. Nakita ni Jesus, ganiya ka mo maigsuon, doon na mo'y pagtuo. Ang klase sa pagtuo nga inyong nabatunan karong gabi is a mountain moving faith. Kitang tanan, mountain moving faith. Kana mao ang klase sa pagtuo maigsuon. Nga ang butang si Bartimeus nakaangkon, kana ang klaseng pagtuo maigsuon nga nakaangkon usab ni Pedro sa usa ka higayon, kana ang klaseng pagtuo nga naangkon nato niining kagabion. Jesus stopped and said, "Call him." And they called the blind man, telling him, "Take courage, get up, he is calling you." And throwing off his outer garment, he leaped up and came to Jesus. Jesus said to him, "What do you want me to do for you?" Unsay gusto nimong buhaton ko, alang kanimo. Hallelujah. Paminaw. Unsay tubag maigsoon sa buta. Ingon siya, "Master, let me receive my sight." Mauna ang iyang bukid maigsuon, dili siya makakita. Totally blind siya maigsuon. Imposible nang makakita siya. Gidala siya adlaw-adlaw sa roadside para magpakilimos. Mauna lang ang iyang means maigsuon of living, ang pagpakilimos. Pero niining panahon na maigsuon, gibag-o sa Dios ang iyahang kinabuhi. Gibag-o sa Dios ang iyahang panimalay. Gibag-o sa Dios ang ugma sa iyang kinabuhi maigsuon inangano kay nakaangkon siya og mountain moving faith. Amen. Karong gabi mausab ang imong kinabuhi. Maotro ang dagan sa imong kinabuhi. Maotro ang dagan maigsuon sa imong pagtuo. Maotro ang dagan maigsuon sa kaugmaon sa imong pag-alagad sa Dios ug sa imong maigsuong kinabuhi. Kung makaangkon ka, tining klase sa pagtuo. If you have faith like a grain of mustard seed, you can say to this mountain. Ingon ang buta, to this mountain, buta, blind mountain, and say, "Lord, that I may receive my sight." Nakakita siya maigsoon. Jesus said to him, "What do you want me to do for you?" The blind said, "Master, let me receive my sight." And Jesus said to him, "Go your way. Your faith has healed you." Unsang klaseng pagtuo? Mountain moving faith. Hallelujah. Pagpakan nato ang Ginoo. Ato ibalik ang panahon sa nagdumala sa ato serbisyo. Amen.